Gihimugatan sa Office of the Presidential Advisor on Peace Process, Reconciliation and Unity kon OPAPRO ang pagbaton og kalinaw sa komunidad pinaagi sa local peace engagement atol sa gipaygayng media orientation sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Pero pag mga DepCon stories na gipaambit ngadto sa mga miyembro sa media ang kamahinungdanon sa conflict-sensitive journalism nga nakatutok sa patas ug saktong pagbalita sa komunidad. Kini atol sa media orientation kalabot local peace engagement nga gipangunahan sa Office of the Presidential Advisor on Peace Process, Reconciliation and Unity kon OPAPRO nga gipaygayon sa General Santos City. What the audience asks will determine what information they need, and based on that information we can recalibrate, we can improve, we can enhance our messaging, pero again nakaangkla pa rin sa ating overall communication. Atol sa aktibidad, nagpadayag sab sa iyang kasinatian isip kanhi rebelde sa Region 12 ang 25 anyos nga lalaki. Sumala niya, mibalik na matud pa siya sa sabakan sa gobyerno, gumikan sa mga maayong programa, sanglit lisod kuno ang kasinatian isip miyembro sa communist terrorist group. Grabe ang sakripisyo na imuang ihatag para sa imuang pagtuo nga baguhon ang katilingban. O diha ang sakripisyo ang imuang oras, ang imuang panahon, imuang pangarap, imuang kinabuhi. So, ningkamot ko, naga-part-time ko mga trabaho. Makasustento sa akong pag-eskwela bitaw. Nangandoy po ko na makahuman o makatrabaho og desente na trabaho. Sumala sa Philippine Information Agency, ang pagwakli sa insurgency sa usa ka lugar mamahimong paagi alang sa pagkabot sa kalambuan. Dakong tabang matud pa ang media sa pagbato niini. We need to really get the public's acceptance na bakit ba natin ginagawa yung peace process ito na on the local level. Kasi tagal na eh. Yung insurgency has been there since late 1960s. So it's almost 60 years. So hindi tayo nahihirapan mag-develop yung bansa natin kasi yun nga, may mga conflicts. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.